Asad ka. Naong ni moron. Ano man na? Hilot-hilot naman kanina. Ayaw ko kuha na ng hilot-hilot. Ayaw ko kuha na ng hilot-hilot. Ayaw ko kuha na ng hilot-hilot. Imo din ng hilot-hilot. Naron di ta magsuko ni mo ha. Lagan na ba kaayo ka? Di ka muli. Laag ka tulog ka adlaw. Tulog ka gabi di ka muli. Nya karon. Nya uli ka kahilot-hiloton. Tani mo para di ko masuko. Ayaw binuang niya pinat. Ikaw ha. Lagan do kayo ka. Kagpanguwag. Awan niyag na kapon sa barangay. Pakapon tika. Aron di na kamulakaw. Di na kamulaag. Ano man na pinat? Naong moron. Hindi tang hilot-hiloton da. Hindi ta masuko nimo. Sakit na kay na kanay imong kuko. Taas kay kag kuko. Sige, paningkamot din na. Para di ko masuko nimo. Ilagan kayo ka di ka muli. Sige kag laag. Kaya nagulag man imong pinat. Gaulag man imong pinat. Di mo ulig tagutlog adlaw, tagutlog gabi, way kaon. Abot piriting piyahukas diyan. Gaan kaayo. Way kaon good. Panguwag. Yung bunalan. Gilutas mama. Aring dapit sa ulo. Dili dapit sa o kanang dapit sa o. Kay labad ang o ni mama. Ana. Tarunga kanang dapit sa o ana. Ning ulo ni mama hilota. Sige na, hilutan na. Hindi ko masuko ni mo. Bunal ka ron. Bukan ha? Palagon na ba kayo ko mama? Lagan na ba ko mama? Lagan na ba ko? Hiluta mama, hiluta. Sige na ba? Sama ka. May sigtanaw diya. Sa may gitanaw diya na. Asa man si Makuyog si Mikpek? Luta mama, luta. Baho mo nang baong isda. Oy, ang taman ni mong gitudan. Itaman gitudan ni mo. Ang taman gitudan ni Natnat isda. Baho man na isda ba? Baho isda. Bunalan. Bunalan ka na horon.